And Santay International, gusto na ko i-share niyo sa uban. Maunin ganahan ka ayaw may ani nga company because ang mission ani is to help or helping people live better lives. Magtabang kita o mga tao nga maayo ang kinabuhi, di ba? So, kabalo magita ka, ang importante sa ato ang kinabuhi, no? Ang ato ang pamilya, of course, ang health sa atong family, o health usab nato. Monay murag treasure jud kayo na sa ato, ah. It's the real wealth. Monay itinuod nga wealth nato. Pero mo na kinahanglan nato na siya nga atong pagatutukan jud na nato, no? Dili nato pwede biyaan lang. And yun, gusto na ko i-share di ay, before we further go to the presentation, I want to share sa inyo ha, mga kapamilya, kapuso, o mga kaigsuunan, ayan, mga friends, no, gusto na ko i-share sa inyo ha, nga nung naabot me sa Santay. So, before yun, ang whole story, akong i-share sa inyo ha later, pero for now, ako ang ihatag sa inyong introduction. Okay, nagsugod me sa Santay, produkto lang gyud ang amo ang kinahanglan, no? Ang amo ang ginatan-aw, produkto lang gyud. So, kay nakita na ko ang ako ang ginikanan na as sila mga maintenance meds. And ako ang eldest sa amo ang family. Ako ang eldest, so murag na concern ko sa ilahang health kay ganina na mention na ko nga importante gyud kaayo ang health. Kinahanglan gyud nato ng tutukan. And yun, nakita na ko nga magkadugay, posible nga madaot ilang kidney, kasi garang maintain, mga inanagod. So, nahadlo ko, nag-research sab ko. So, nakita na ko nga ang Santay makatabang sa health. O tuod man, no, natabangan yun ang among tibuok pamilya o ako po sa ako ang health problem. Kami tanan, actually, later on, ihatag na ko sa inyo ha ang detalye giunsa pagtabang ni Santay sa amo ang tibuok pamilya. Yan. So again, mo ni akong pinaka-favorite sa company. Mutabang lang ta og daghang tawo, no, diri sa Santay. Mao ni siya ang makalipay kayo sa heart, no? And family health is most important. Kinsay mo agree diri? Taas ang kamot. Agree. Importante kaayo ang health gyud. Kay unsaon man nato nang ato ang kabtangan, unsaon man nato nang ato ang, 'di ba, ato ang mga kwarta, ato ang mga properties, kung ang ato ang health na pabayaan, ang ending ana ang mahitabo, mahurot ra gyud gihapon ang ato ang tinigom kung ang ato ang health atong nabiyaan. So karong hapuna gusto na ko nga ma-realize natong tanan nga ang health kinahanglan jud na natong investan. So health is an investment. So kinahanglan gyud na natong tutukan ang ato ang health. Kay pag moabot na gani ang time nga maningil na ang ato ang lawas, himuon na jud nato ang tanan, mabalik lang nato ang ato ang health, no? Ang uban mo ingon na gyud imuan na ni tanan akong kabtangan, ibalik lang gyud nga healthy ko, no? So karon mentras dili pa ingon ana ka worst ang atong gibati sa ato ang health, kinahanglan gyud nga ato anang bantayan. So mo na siya atong paghisgutan karong hapuna sa nato pag alaga sa ato ang health. Pero unsa man gyud ining health? No, unsa man siya sa Bisaya, be, tabangi daw ko ninyo. Kaya magsinaksak, sinagol na taani. Unsa'y Bisaya sa health? Ang makatubag, congratulations. So ang health, wala pa'y nagtubag. Ang Bisaya sa health, ingon si World Health Organization, health is a state of complete physical, mental, and social well-being. So dili lang ni siya, dili lang ni siya sa isa ka-aspect, sa physical lang, no, dili. Health means overall ni siya, okay? Overall ni, and not merely the absence of disease or infirmity. So, syempre, sa physical ta mag-una, then musulod ta sa mental, no? Pero dili ta matug mental sa hospital. Sa social, in order to manage one's wellness, para ma-manage na to, kinahanglan ang tanang aspects, ang different aspects, kailangan ma-address na to accordingly. Dili pwede nga physical lang, tapos ang mental na biyaan, tapos ang social na biyaan. No, it must be balanced, no? Pero karong hapon na atong hisgutan sa atong, let us take a look, tan-aw na to ang atong physical well-being. Yan. So, ang ato ading physical well-being, mo na siya, no, nakita na to, na ay muscles, na, ayan. Pero ang ato ag yung physical well-being, ang ato ang lawas nga gipahulam sa ato as a Ginoo, is
consists of ano na siya, millions and millions of cells. So kung mangutana ko sa inyo ha, unsay Bisaya sa cells, murag maugmaan ta, di pa nato matubag. So ang cells, so na siya gaga ano, daghan kaayo og cells ang atuang body. So karon ngano magsakit man ang tawo? No, na siya common question or ang uban siguro ma-question nila ila ang sarili, ilang pamilya, ngano man taga sakit? Unsa man jay pinaka reason nganong gasakit ta? Actually, daghang factors nga or purpose or reason nga nganong nagkasakit ang tao. Pero usually gyud ang poor cell condition and cellular damage which leads to organ and system malfunction. Ibig sabihin ang pinaka root sa tanan natong sakit, ang pinaka root gyud is poor cell condition. Kanang nag-damage ang ato ang cells. Kaya ang ato ang manggong lawas, puno ni siya og cells. Kanang gagmay kayo ni siya, tiny kuan, nga dili na to makita, no? Pero inunana ang ato ang lawas. Inana ka-powerful, inana ka-amazing ang gihimo sa Ginoo sa ato ang lawas, no? Gagmay kaayo din, nagkasumpay-sumpay, man na siya. Dayon, mahimong ma-damage, no? So ato pagahisgutan, saan pagka-damage? Ayan ang cells. So dili na nato makita kay gagmay kaya na siya sa ngatanan, no, ang ato ang atong lawas puno og cells. Then sa cells na atay tissues, dayon na ay organs, di ba? Then na ay systems, di ba? Na atay cardiovascular system, na atay reproductive system, na atay skeletal system, di ba? So kana tanan ang pinaka dulo, ang pinaka sinugdan ana is cells. Okay? Now karon mo na siya ang ato ang lawas. Giunsa man nga ang ato ang cell sa lawas nga ma-damage man. Ano ma-damage man siya nga kagagmay adto, di ba? Giunsa nga pagka-damage? Cellular damage is brought about by different factors. So muna na siya ato ang hisgutan karon. Ato a kinahanglan natay awareness nga unsaon nato nga maampingan nato ang lawas nga gihulma nato sa Ginoo or iyang gipahulam sa ato a. Kinahanglan natong ampingan, unsay mga kinahanglan natong likayan, unsay kinahanglan natong buhaton. Kay para dili ta magmahay sa ulahi nga ngano man ni, nganong ingon ani, ngano nag-suffer ko, ngano naglisod ko. Everything is actually a choice. Now this afternoon, gusto na ko ma-realize ninyo unsa may mga reasons o unsay mga solutions, no? Say mga causes and effect, ana mo na siya atong hisgutan. Ang ato ang lawas or ang atong cells, daghan kay factors nga no siyang madaot or ma-damage. Ang number one or the first major factor is ang poor diet or poor nutrition. So mo na siya karon ang ato ang dilemma is kabalo ta nga kabalo ta unsay healthy, kabalo ta unsay not healthy, pero unsa man joy lami kaunon, di ba? I know, kamo, kabalo mo, unsay tubag ana, no? Kabalo man ta, educated man ta, nga ang fruits and vegetables, mawagin na siya ideal nga pagkaon. Pero nga nung manggyong, dito gita sa price, burger, o milk tea, di ba? So, kaya nga naman, usahay, kinilagin na nga, wala pa ta nagsakit, wala pa naningil ang lawas, nalami, edyod kayo mukaon o mga dili healthy. So muna siya ang number one reason, ang pagkaon. I know everyone is guilty of that. Ay siguro ang uban kay naghinahinay nag-educate sa ilahang sarili. Mo nang mas maayo gini mag-attend tag mga ingon aning nga mga trainings or seminars or mga awareness nga mga ingon ani training. Kay ngano man pag ma-aware ta, makahimo manggod ta og steps kung saan na to paglikay, di ba? Saan na to pag-amping ang ato ang lawas. Another reason, ngano man, magbantay na to sa atong pagkaon, guys, ha? Oh, another reason, ngano ma-damage ang atong cells sa atong lawas? Cell degeneration or our maapektuhan siya sa atong habits and vices, sa ato ang mga bisyo. So, katong mga mahilig mag-alcohol, mahilig manigarilyo, yes, ang uban mo ingon nga lisod na kaayo biyaan kung masugdan maunang katong wala pa nakasugod, ayaw na lang jud sugde, no, dili na lang ta magtuga-tuga. Pero mo na siya nga according to research, daghan na kayong mga research nga ang alcohol and smoking makadaot gid siya sa atuang cells, makadamage gid siya. So sa mga
mga manigarilyo diha sa mga moinom og mga inana alcohol, inyuhan ng call, inyuhan ng health, inyuhan ng lawas. Okay, pero karong hapon na nag-igo lang ta nag-educate, no? So muna siya maka-damage na siya. Another reason nganong mag-damage ang atong cells, stress. Stress is one more factor for cell degeneration. Karon ang pangutana, kinsa man diri ang stress? Maingon, dili man ko stress. I'm okay, I'm happy, di ba? Pero no, pag naanay maningil na si Judith, kailan mo ni Judith? Judith sa kurente, sa tubig, sa bills o uban pang renta, mas stress na dayon ta. Ngano good ne, ngano mani wa pa ko ikabayad, no? Wala pa ang sweldo, nahurot na. 'Di ba stress? Naay nangutang, agatong nangutang siya, gapakaluoy, day naluoy ta. Kita nga maningil na dayon ta. Di na dayon mo bayad, masuko pag yun, 'di ba? So daghan kay reason nga mas stress ta, no? So ang mga kwartaan po gaayon na po na sila stress. Kaysa kadaghan nilang kwarta, usa man akong palito nung adlawa, uy, usa man akong shopping, di ba? So, stress. Daghan kaayon tang stress, and kanang stress gyud no, nam isa po na siya, nga makadaot sa atuang cells. Munang di gyud ta matingala nga, from time to time, or kailangan ginato atuang i-assess ang atuang health, nga naagyud tay something, natay mga gibuhat, no, nga naka-damage rapol sa ato ang kaugalingong lawas. So sa mga stress din ha, no, dili ta kayo magpaka-stress. Actually karon no, kailangan gitag awareness kay sukad nga nag-pandemic, daghan kaayong stress. Ngano man? So syempre nagka-pandemic, mahadlok ta matakdan, mahadlok na ta mo gawas og balay, mahadlok ta makigstoryang tawo, no, mahadlok ta mo hawid, mahadlok na tatanan. Nalang tay madunggan nga ni ubo ni Hatching, gisip-on. No, mahadlok na dayon ta. So that's stress. Di na din ta katulog, di ba? So actually daghan kayong tao karon nga stress. And did you know nga isa gina siya sa maka-damage sa ato ang cells. So kailangan po na natong i-manage, okay? So muna nga kinahanglan pud nga ato a silang tabangan, okay? Pinaagi sa ato ang produkto. So Sante International diri dayon ta sa ato ang total complete food mo ni ato ang i-share sa ilaa. Kay daghan kaayong tao karon ang stress, ga-stress eating, ga-kaon og unhealthy foods, di ba? Daghang gipang bati-bati, okay? So, with the health of everyone in mind, Sante International nag-research si Sante. Wala ta ingon nga kay trending ni, kay basi nindot ni, no, it's not like that. Si Sante nag-research gyud and nag-develop og produkto nga makatabang sa cellular health and regeneration. Mo ni naka-amazing sa Sante, okay? Sa ato ang barley product nga naman, sa cells gyud ang iyang i-correct, okay? Dili lang tong for example, maghatag lang kong sample ha. Kung naa kay, let's say, high blood or butang talang arthritis, no? Dili ito basabot nga diritso, nga ingon ato lang nahitabo sa imong tuhod ba na, no? Na diritso ingon ato, no? Niagi pa na siya cellular damage hangtod sa nahimong ingon ana. Ang gihimo ni Sante is dili lang siya dito sa imong arthritis nag-correct, kundili sa cellular damage. Ang pinaka-root nong ang pinaka reason ngano tang nagsakit. Now karon kay gi research man di ay ni kinsa man ato ang gihimog basihan ani no. So nakita na to nga kani si Dr. Yoshihide Hagiwara, ako ang lolo ni siya guys. Dile. So ko ani siya doctor, scientist, inventor, pharmacologist, entrepreneur, nag-research ni siya. Okay? So kana tan-awa lang na screenshot na ninyo maunay iyahang munay iyahang kumpanya, okay? So munay iyahang gipanghimo sa iyahang life, no? So nag-research ni siya og daghan kaayo nga plant sa tibuok kalibutan og nakita niya nga ang barley, siya mo'y nag-mention nga ang barley is a superfood or ginatawag og total complete food. So karon ako ang klarohon, wala ni ingon si Dr. Yoshihide Hagiwara nga kaning barley tambal ni. No, ako ang klarohon sa tanan ha. Si Sante pure barley or kanang barley grass, dili na siya tambal. Okay?
ang barley grass is a total complete food. Unsay pasabot? Pagkaon, superfood. Grabe ang iya ang nutrients nga to the point nga makorek niya ang atuang cells, nga matabangan taniya sa atuang mga gipangbati-bati sa lawas. Mao na siya'y reason nga nung maulian or matabangan ta sa atuang mga health problems. Kaya nga naman, puno kayo siya og sustansya. Pero again, dili siya tambal. Okay? Pagkaon siya. Okay? Ako na siyang i-further explain sa inyo ha karon. Si pure barley, okay, recognized by science, dili lang ni kay ako mo yung nag-istorya, no? Nagpataka lang ko og istorya diri, no. Naa ni siya'y back up na research. Then, giingon diri ang siyensa mismo, ang science, niingon, sa tanang pagkaon, plant foods, okay, plant foods. Di ba, moment, ang usa may ginakaon sa baka, sa at sa mga kabayo, usa may ginakaon sa kanding, okay, sagbot. So, same as that, sagbot is a food. Food, ginakaon sa mga animals, ginakaon sa tao. Now, karon, according to studies, ang pure barley, very nutritious sa tanang plant foods. Kaya nga naman, kaya diba, maingon ta, ang kalamunggay, kana, kalamunggay, very known good na siya, no? Very high in vitamin C. So, kung tanaw ni mo siya, naalang siya ay duha, tulo, ka minerals, or vitamins, ang ato ang kanang usual nga atong ginakaon. Pero ang barley grass, according sa research, broad spectrum, grabe kadaghan ang vitamins, ang minerals, ang amino acids, naa siya'y enzymes, chlorophyll, phytonutrients, phytochemicals. So daghan kayo siya, unya, sa vitamins pa lang na ano, daghan kaayo siyang vitamina nga dala. Mauna nga, maski si Dr. Yoshihide Hagiwara, nakabuhi gid siya sa statement nga ang barley is a total complete food or superfood. Kay na-amaze siya sa tanan niyang gistadihan nga plants, daghan kaayo og nutrients nga makatabang sa atuang lawas. Unya, kay ang atuang lawas kinahanglan baya og proper funk akanang proper nga nutrition kay para maka-function well. Okay? Dili pasabot mga ano mga viewers na to, no, dili pasabot nga nikaon ta dayo nabusog na ta, okay na ta. No, actually it's not like that. Dili siya ingon ana. Pero mao na siya ato ang mindset nga mabusog lang ta, okay na ta. Actually kung gusto gyud ka nga ampingan ang imo ang lawas, kinahanglan nimo i-provide ang imong lawas sa proper nutrition nga gikinahanglan. Unya kay kulang man mukaon lang ta og rice dayon bulad, no, okay na kaayo ta, lami kaayo mo na ko favorite, no. Pero di ay to pag imong tan-awon, imo jung tan-awon, susiho nimo kung unsa may nutrients nga nakuha nimo adto. Wala, di ba? Carbohydrates dayon unsa man? Sodium sa ba? Salt, no? So murag apike ta sa nutrition. Mo nang di ta matingala nga magsakit na dayon ta in the long run, no? So karon pa lang daan ato nang ampingan. And ang barley, kani si barley, grain plant dai ni siya. Mura siyang palay, okay? In the grass family. So again, na siya sa grass family. O kani si Dr. Yoshihide Hagiwara, amazing kaayo kay pag-study niya, mao to yang nakita no, daghan kaayo kung ato ang isa-isahon ang vitamins, ang minerals, ang enzymes nga present sa barley, di ta mahuman, daghan kaayo. So niingon siya, nibuhi siya sa statement, ang barley grass maura ni siya'y pagkaon nga amura ni siya'y sagbot nga naa sa earth nga pwede kaunon sa mga tawo, pwede sa bata hangtod sa tiguwang, no? So ingon ana ka amazing. So sa mga nangutana dira, pwede ba na imnon sa mga bata? Yes, kay si Dr. Yoshihide Hagiwara mismo niingon from birth to old age, no, mabata or matiguwang, may ngipin o wala, pwede. And fun facts lang, gusto na ko i-share ni sa inyo, ano, kay wala lang ta nag-istorya-storya diri nga, chismis lang ni atua. Gusto na ko ma-educate po ang tanan sa amo ang nahibawaan regarding sa barley para ma-aware po ta, no, nga naaday ingon ani. So, sa unang panahon pa ng hapon, sa una pa yung panahon, mas una pa sa panahon ng hapon, no, ang mga Egyptians, day, ang mga Ehipto ba na, sa unang panahon, no, sa Bisaya, ang ilahang ginatanom, kay nagatanom sila og crops for consumption. Unya apil ni ana ang mga grains kanang mga palay, mga bugas, no?
vegetables and fruits. Nagatanong sila sa ilang kaugalingon nga pagkaon. Pero, however, ang ilaad yung dieta, ang ilang diet sa unang panahon, ang ila ang pinaka-staple, murabag bugas sa atua karon, ang pinaka-staple nila sa unang panahon, nag-revolve around several staple crops, daghan pod, pero specially ang barley. So, ana ka-amazing sa una ding panahon. Actually, kung magtanaw mo og mga documentary, I highly suggest you do your research too. Pag-research po mo, aside aning ako ang gipang share sa inyo ha, pag-research po mo, ma-amaze mo kay even the unsa nang mga gaaway sa unang panahon, kanang gladiators. Ayan, kanang mga gladiators, no? Ginapaaway man na sila, no? Mura siya sabong sa mga tao. Something, ana. Then, mura siya theater, no? Mga gustaanay ba na sila? Malipay sila nga. Nagsabong ang mga tao. Ang ila ang ginapakaon, ana, para kusgan barley. Muna ila ang diet. Naana siya sa research. Pwede ninyo na pangitaon. Mag-research po taga-tua. Now, another fun fact. Kabalo ba mo nga ang barley, dimension na siya sa Bible 37 times. Dili lang kasa, dili kaduha, dili katulo. 37 times. Dayon, say pasabot ana. It played a major or it played ano, important role during the ancient times. No, ang barley. Ngano man, again, ang mga tao sa unang panahon, ang ilahang diet gonna revolve around sa barley, no? Inana siya ka nutritious. Unya sa unang panahon, di ba? Wala man sila yung mga kaning mga sakit-sakit nato nga naa karon, wala man ni sa una, no? So, ang ilahag yung diet sa una more on natural, organic good sila. So, muna kinahanglan nato ni i-consider nga marang mubalik na kita ni sa unang panahon. Yan. So, another fun fact, the grains, kanang grains, ang barley manggod, mura siya og kanang bugas. Na siya'y palay, na siya'y dahon, og na siya'y grains. So, ang grains, ginagamit na siya para sa breads and cereals. No? And naapod na siya sa Bible. Dimension na siya nga ang katong feeding of the 5,000 people, ang gifeed ato is barley loaves. So, ang pan, ang grain na gigamit ato, barley. No? So, part good sa diet sa mga tao sa unang panahon. While the young grass is taken as nutritional food. So, young grass, ang ato ang barley grass sa Sante International, dili lagi na siya ginapatubo o taas, no? Kaya nga naman, according to research, ang pinaka-potent nga, ang pinaka, ang nutrition, kanang kuangid kayo siya, kanang maayo kayo siya sa ato ang lawas, daghan siya nutrients, kung baby pa siya. Kanang di pa kayo siya mature, okay? So, naa din ha ang daghang nutrients. Mauna, nga daghan kaayong barley sa market, no? Kay daghan mang muawat yun. Kay syempre, nindot man ang barley according to research. Karon gusto na ko i-highlight sa inyo ang nga dili tanang barley nga naa sa market, parehara. Ngano man, ang ato ang barley sa Sante kay young barley grass. Kung asa ang pinakadaghan, pinakapotent nga nutrients. Okay? Dili na nato na ginapatubo pa o taas kaayo kay para daghan tag ma-harvest. No. Baby pa, gina-harvest na siya nga naman. Kay naa dito ang pinaka-healthy nga barley grass. So, pilian dyan ninyo og tarong kung unsang barley ang inyo ang imnon, no? So, outside factors nga nag-contribute sa cell damage, another is spray chemicals. Muingon ta nga, yeah, gakaon man ko og ano, kanang gakaon ko og gulay, gakaon ko prutas, but we have to, ano po, kanang atong tanawon, no? Karong panahon na, ang reality gyud, pag mupalit sa merkado, kadaghanan gyud, no? Nakaspray na gyud, gisprayhan na gyud, dili na siya organic. So, muna po na, aron ang dilema ganahan lagi ta makaunog healthy pero asa man ta makapalit og limpyo gyud og kanang organic gyud so maglisod gyud ta so maka damage po na siya sa cell mo na kinahanglan gyud nato i-supplement ang ato ang lawas og pareha sa barley okay nga superfood kay para mag cleansing para mag detox para atong i-nourish no and another thing nga maka damage air pollution. Mauna ang kanina sa mga dagko ng mga cities, mas prone sa mga sakit-sakit. Diba? So kami na, may diri sa Metro Manila, na agyod may diri sa EDSA, no?
So ang air pollution di nagid mi ma spelling dire nga amang hingog mo ka dire itong color itong unya ang electric fan ang aircon color itong so grabe gyud ang abog ang pollution di ari so kami mismo kahibalo mi nga posible nga mag-damage ang among cells so mauna nga amog yung gi-consider nga mag-inom og barley grass every day. Kaya nga naman, baka maabtan ta sa panahon nga magmahay na hinuon ta, nga wa na to ang pingi ang ato ang lawas, no? So, kinanglan karon pa lang daan, ato ng ampingan. Another factor nga makakontribute sa cell damage, water pollution. Okay? So, karon sa unang panahon, wala pa ibaligya nga mineral water, wala pa gisulod o plastic ang water, no? Pwede ra kamo adto sa well or aha pa na sa spring no karon wala na kailangan na gita mamalit i-filter pa nato di ba so water pollution magbantay sab taan na unya well sa ato ang ano karon sa atong generation karon dili gid kalikayan nga ang tubig nagakahugaw so mo na nga magbantay pud ta atuag yung bantayan ang ato ang lawas another ting, unang moingon ang uban no, nganong nagsakit man ko? Nganong nagsakit man si mama? Nga kuan man unta kaayon ni, sige man igkaon o gulay o prutas. Nganong nagsakit man ni si papa? Nga sige man ig-exercise. Because daghang factors nga makakontribute sa atong cell damage. Dili lang pagkaon, dili lang kulang sa exercise, dili lang kulang sa tulog. Actually, daghan. Mauna nga, kinaanglan po ta magbantay na pag-radiation na ang ato ang mga devices karon ang atong gadgets grabe ang radiation cellphone microwave atong ta para halos tanan kung ato ang tan-awon ang ato ang balay no daghan kaayo og factors na pwede makakontribute sa ato ang cell damage muna kami ha personally aware mi ana nga posible kani cellphone nga akong gigunitan kani ako ang laptop nga gigamit suga nga mo ang gigamit ang refrigerator ang TV ang internet ang wifi di ba maka damage sa amo ang cells mao na nga di man na nato malikayan kay kinahanglan magina nato nga gamiton di ba so ang ato ang buhaton is mag-inom ta or mag-supplement ta sa ato ang lawas og something pareha sa barley grass para matabangan ta sa ato ang health no kay dili man sad pwede no nga wala tay suga nga wala tay internet wala tay sa panahon karon no ang reality mo na kinahanglan lagi nato nga magbantay unya magdetox no magnourish ato ang lawas kay para makasukol ta ani nga mga factors ato ang lawas mismo makasukol kay actually ang ato ang mga lawas naa tay kaugalingong guardia naatay immune system, okay? Nga gihatag na sa Ginoo sa atua para mo fight sa mga diseases, no? Sa unang panahon wala may maintenance meds, no? So gihatag na sa Ginoo sa atua para mo fight. Karon, ang atong mga armies, ang mga sundalo nga gihatag sa Ginoo kay atua man giabuso, di ba? Magpataka ra tag kaon, di ta magbantay sa atong diet, di pa gid taga-exercise, musigi ra tag higda-higda. Kay kapoy lagi, no? Then, ato tag, gamit ang mga ingon ani nga gadgets, spirmi, why pa huway. So, kita ra po'y nag-damage sa ato ang lawas, no? So, kinahanglan yun, nga maghinay-hinay, mag-assess po ta sa ato ang kaugalingon. Sa man, kinahanglan na itong baton. Pero, dili po pwede nga ato ang biyaan tanan. Kay, like, parehan ako, ang ato ang negosyo naman ta sa online. So, kinahanglan lang nga magbantay. At the same time, inourish na to ang atong lawas para ang mga armies makasukol. Okay? Kay the reason naman nga ang atong sundalo sa lawas, ang atong immune system dili kasukol, kay na-damage gani. So, kinahanglan na to siyang i-feed, kinahanglan na to siyang tabangan, atua siyang paimnon o barley grass kay aron makusgan o makasukol. No? So, ang Sante International, kinsa man eh? Sante, naka-develop si Sante, niabot na rin si Sante, okay? 14 years ago, nag-develop og produkto para sa tanang pamilya nga gusto mag-healthy o magbantay sa ilaang health. So,
with the daily use of our products, every day nato ning gamiton, we can be sure of keeping our immune system strong and healthy. So again, si Sante naa karon sa market para mutabang sa tanang katawhan nga gustong tabangan ang ilang mga kaugalingon, nga gusto nga ma-healthy ang ilaang panglawas, no? So, mo ni siya ang mga produkto nga gi-develop ni Sante. Later ako ipakita sa inyo. Ako sa ipakita sa inyo ang ano, usay resulta. Unsa may timailhan nga nag-ubos na akong immune system, di ba? So how do we know? Kay wala baya tay, wala man tay kuan, wala man tay LCD or monitor sa atong lawas nga moingon dinhi. Ubos na ang imong immune system, no? Dili ingon ana. Pero naay timailhan nga ang atong armies naluya na. Number one, infection. Pag naana gani kay maghatching-hatching na kadira, gisip-on na baka, giubo na baka, nagkatol-katol na kadinha, nagsamad-samad, yan din na maulian, no? Infection. So, ibig sabihin, wala na nakasukol ang imong army. Okay? Naluya. So, kinahanglan na to ng pakusgon, kinahanglan na to na siyang i-boost up para makasukol. Okay? Toxin build up. Maupod na siya ang resulta. Mag-build up na dayon ang toxins. O niya, hyper acidity. Grabe. Recently, no, daghan kayo nag-inquire about Sante Barley. Kaya ang ilang problema, hyper acidity. Ngano man, pag ubos ang immune system, nagaka-hyper acidity ta. Pag stress ta, no, pag sige taguna-hunag mga problema, magsige taguna-hunag kahadlok, ma-stress ta, mag-ubos, magbaba ang atong immune system. Pag nagbaba ang atong immune system, mauna dayon na ang ato bloated, feeling bloated ta, unya feeling na ko kay kasukaon ko, no, ang acid nagsaka, sakit, heartburn, di ba? So that kana sila mga timailhan nga nag-ubos na ang ato ang immune system. Muna na yung mahitabo. So karon muna siya ang produkto, mga produkto nga gi-develop ni Sante International para sa tanang katawhan nga gustong tabangan ang ilaang panglawas, no? So ato ni siyang usa-usahon. Ako ang ipaila-ila sa inyo ha ang mga products ni Sante International. Unya kani nga mga produkto, dili lang na siya basta-basta tanga gi-manufacture kay lagi trending, kay lagi uso, no. Ang ato ang mga produkto ni agi og series of research, unya ang mga tao nga nag-research, mga kamaugyod sa ilahang field, okay? So dili ta ingon nga kani kay uso ni mao ni atong produkto, no, dili ingon ana. Ni agi og research nga gitan-aw gyud nato unsay need sa mga tao. So Sante Pure Barley and the Barley Pure, of course, mo ni siya flagship sa company. Mo ni ang best sellers of the company, mo ni ang pure good from the name itself, Pure Barley, na atay in box og in powder form, itimpla with water, and we also have the Barley Pure in capsule form. So ang kanang naka-box, in sachet na siya, 3 grams 30 sachets per box. O niya ang capsule, 60 ka capsule sa isa ka box. Pure na sila nga barley. And kanilang siyang powder na asya'y stevia. Nga pampasweetener. And kanipod siya Sante Barley canister. Same ra ni siya atong naka-box ganina nga naa sa sachet. Okay? Pure nga barley from New Zealand. O niya organic. Same lang sila. But with a scoop na siya. Mas daghan siya og sulod compared sa naka-box kay sachet. Pero same price lang sila. So for people nga gusto nga personal consumption lang nila, I highly suggest you go for the canister. But for people nga gusto nga on the go, sachet-sachet lang, pwede ka tong naka-box. Okay? Pero mas daghan og sulod ning canister. So ang barley grass, again, usbon ako, barley grass is the only vegetation on earth that can supply nutritional support from birth to old age. Gikan sa bata, taman matiguang, makahatag siya sa nutrisyon nga kinahanglan sa ato ang lawas. And that's according to Dr. Yoshihide Hagiwara kung kinsa ang nag-study, okay, sa barley grass. So mo ni siya ang gingon nga ang barley grass, very healthy mo nang even si Dr. Yoshihide Hagiwara na amaze siya. Ano man, daghan kaayo siya nutrients, okay?
daghan kasi nutrients kaya makatabang sa ato ang lawas. Mo nang daghang mangutana, kung dili tambal si barley grass, ngano man nga maulian ko sa ako ang gibati? Ngano man nga daghang naulian sa ingon ani, sa ingon ana, di ba? And the answer is, ang barley grass, daghan kaayo siya micronutrients. Yan. Naa siya minerals, so kamo na libasa din ha, daghan kaayo na vitamins, naa siya enzymes, naa siya amino acids, and ang ato ang lawas, dili ga-produce og kaugalingong, kanang uban dira ang minerals or nutrients, dili ga-produce ang atong lawas, ana, or dili nato na makuha sa mga pagkaon nga ato ang ginakaon. So kailangan natong i-supplement. So kana present siya sa barley. And chlorophyll, did you know nga ang chlorophyll pareha siya og formula sa ato ang pare-pareha sila og ano ba ang human blood hemoglobin og ang plant chlorophyll. Ang nakalahi lang nila is ang magnesium sa center niya, iron sa center. Diba? So dawaton dayon siya sa atong lawas mag ano dayon siya ang ato ang lawas is magproduce dayon siya og more blood nga magpuli gani. So ngano man kay naay chlorophyll. Nagcheck ko recently sa isa ka health store, actually dugay na to. Nagcheck ko na magay baligya ang chlorophyll kay sa una sa eskwelahan makita ra man ako ning chlorophyll, di ba, green pigment of the plants, something like that. Pero kinahanglan ko dayon na siya sa ato ang lawas. So nagcheck ko naay mga baligya nga chlorophyll alone. Unya hastang mahala. Unya diri sa barley is isa lang na siya sa mga many nutrients nga present sa barley grass. No? So amazing kaayo kay makasave na ta kay katutanan. Katutanan akong ipakita ninyo ganina naa na siya sa barley grass. Unya ang antioxidant niya very high. Tanaw na to sa fruits and vegetables si barley grass nangunguna. 25,000 ang iyang antioxidant value. Unya ang dietary fiber po tanaw ang fine yang barley grass taas kaayo siya og dietary fiber. Karon mo tanan mo unsa man gyud ay mahimo ni barley sa amo ang lawas. Si barley grass is a very powerful antioxidant. So we all know nga pagka taas og antioxidant ang pagkaon dili ta basta-basta magkasakit or if magkasakit man gani ta paspas kaayo ta makarecover. Dayon naa siya soluble and insoluble fiber. And makatabang siyang maglower ng blood, high blood pressure, and it reduces the risk of heart disease. Powerful detoxifier, okay, kay basta mag-toxin build up na gani, kinahanglan na to ng i-detox. And lowers blood cholesterol levels and aids in battling cancer. Again, uulitin ko akong usbon, barley grass is not a medicine. Dili siya tambal. Pero because it has so many nutrients, so much ang iyang nutrients, nakita ninyo ganina kung ipakita, makatabang na dayon siya sa ato ang lawas. Kaya nga naman, iyang tabangan from the cell yun, i-correct niya dito, asa dito ang na-damage na cell. So muna siya nga, matabangan ta sa ato ang mga gipang bati-bati sa panglawas, no? So ana siya ka-healthy. Fun facts about barley grass, it is a very great source of vitamins, minerals, enzymes, fibers, and amino acids. And very rich in chlorophyll, makatabang siya, improves oxygenation, anti-mutagenic, anti-cancer, repairs damaged cells and tissues. Ang kanindot ano niya kay sa cells gyud, sa tissues gyud siya mutira, di ba? So bongga kaayo siya, ana siya ka makatabang sa atuang lawas. But again, dili siya tambal pagkaon siya nga sobraan ka healthy kay daghan kayo siya nutrients mahatag. And a very powerful antioxidant, so makatabang kaayo sa ato ang immune system, highly alkaline para mag-regulate ang acidity, easily absorbed by the body, dali ra kay siya ma-absorb sa ato ang lawas, dawaton dayon siya sa atong lawas, and considered as a total complete food. So one glass full of barley, yung barley grass, isang baso, isa ka baso, na siya ay enzymes, na siya ay fiber, and amino acids, di ba? Vitamins, minerals. So katong mga niingon nga, mahala bugay na inyo ang barley. Oy, ako rin yung maistorya, mahal siya kung wala mo kahibalo sa value. But for me, nga nakita agad na ako, I have been, niadto ko sa daghan kayong health stores diri sa Manila.
nitan-aw ko tagpila ang enzyme, tagpila ang fiber, aka ng mga chlorophyll nga supplement, ang amino acid, daghan pa kay na tagpila na. No, so kung ako as yung itotal, kung tagsa-tagsaon ako nga kato akong paliton, grabe, mas mahal. So kaning barley, dako na kayo siyang na-save kasi all-in-one na siya. Mo nang ginatawag siya total complete food. So for me, barato ra gid siya. Kaya nga naman, kabalo man ko sa value niya. Kabalo pud ko unsay matabang niya sa atong lawas. Unya, taas kaayo siyang amount of protein para maka-help sa muscle build-up. Di ba, ingon sila, kinahanglan mag-carne lang gyud kay para sa muscle build-up. Actually, dili. Kasi ang protein, pwede na to na siya makuha sa plants like barley. Okay, so pwede siya, makatabang na siya sa muscle build-up. And purely organic from New Zealand. So, mauni siya ang atong farm sa New Zealand. Barley farm in New Zealand. So, mupuni siyang nakamaayo dari nato sa Sante kay ang ato ang barley grass dili siya inangkat. Okay, dili lang na ingon nga nangumprata tapos gripak na to. No. Atong barley grass, kita mismo ang nagtanom sa New Zealand. Nagitay facility dito na atay organic na farm. And, ang good news pagidiri, when we say organic, it's really organic. It's certified by BioGrow New Zealand. Isa ni siya sa pinakalisod mag-certify, pinakamaayo mag-certify og organic nga farm sa New Zealand. So, lisod kaayo makakuha ang certification and yet kita sa Sante na ataani nga certification. So, we are proud to say nga organic ang ato ang barley farm. And today, the Food and Drug Administration announced that gi-announce nila nga tanan nga na pagkaon nga nag-contain og barley, pwede ta maka-claim, pwede ta moingon nga maka-reduce ta sa risk of coronary heart disease. And fun facts about Sante barley grass. So ang Sante barley pure capsule kay naa na siya sa ato ang PPD or kanang guide sa mga doctors na sa ilahang reseta, di ba? So, fun facts about Sante Barley Grass, IDCP, Halal, Super Brands, BioGrow, New Zealand, certified, organic ta. And, mangota na mo, saan pag-inom? Kapila kumainom sa kaadlaw. Okay? So, preventive maintenance lang, pwede ta mag-inom 1 to 2 sachets or duha ka duha sa isa kaadlaw. So, kung wala mo yung gibati-bati, okay lang mo. Tapos, maglikay lang, mag-detox lang, no? So, 1 to 2 sachets a day. And kung therapeutic, kung gusto mo nga matabangan sa inyo ang mga gipangbati-bati sa panglawas, okay, minor to moderate symptoms, 2 to 4 sachets
a day. So ako, I highly suggest nga you go for the higher dose. Nga naman, kay kaning barley magod, organic siya and natural. So walay problema if mo inom ta or kay moral magod ta di kaon o gulay. So the more, the better. Mauna siya, mauna siya mo ang standard daily intake, pero you can go higher if you want, okay? So, mas maayo if daghan, kay mas dali ta maulian or matabangan, no? So, sa daily sipon nato, mauna siya ang vitamin C nato, sodium ascorbate, okay? Non-acidic ni siya nga vitamin C. Diba na-mention ako ganina, isa sa nutrients nga dili ginaproduce ato ang lawas is daily C. So, kailangan nato i-supplement ang ato ang lawas. Okay? So, ang panda, if you know the panda bear, ayan, tambo pa sila nun, dagko kaayo, pero dili ba sila mga high blood. Nga naman, because they produce their own vitamin C. But human beings, dili taga-produce o kaugalingong vitamin C. That's why we have to supplement it. So, mo nang naatay, daily C or the sodium ascorbate. Okay, it's a water-soluble vitamin in a non-acidic. So, friendly siya sa ato ang stomach. And vitamin C is an immune system booster. Mabitaw to nga kasagsagan sa pandemic, no? Gimension yun nga, take your vitamin C, mega dose mo o vitamin C, kay it can help boost up your immune system. Kay again, pag nag-down atong immune system, posible nga maano gyud ta maglisod ta og recover sa mga sakit, maglisod og fight ang atong armies. So kailangan nato tabangan ang ato ang armies sa lawas. Ato ipa-boost up atong immune system by taking Sante Pure Barley every day and of course i-partner nato with our daily C. So what we do, ana mag-inom mig barley juice plus the vitamin C among ginasabay, okay? Written down the words to say to explain how you make me feel inside, baby. But when you touch my hand, it all goes away. Thank you so much for listening and I hope nga nag-enjoy mo, nag-enjoy yun. Naamoy nakatunan karong hapuna, but before I end, I want to share my personal testimony regarding Sante or about Sante. So again, na-mention ako ganina, nag-intro ko ninyo. Ni sulod mi sa Sante, nag-join mi sa Sante, not because mag-negosyo dayon mi. Nag-join mi sa Sante kay gusto ko nga matabangan ang ako ang ginikanan sa ila ang health. Kay kabalutang, importante kayo ang health. So ako po personally, na ako'y health problem. So na ako'y health concern. So before, na ako'y seizure, or in layman's term, kanang gibaboy-baboy, good, no? So mutukar siya sa una, mag-atake ko ana every time nga ma-stress ako ang brain cells. Pag naay exam sa eskwelahan, so grabe ka-competitive sa school. So kay kuan man ko ang academic scholar, so naningkamot yun og tuon. And pag every after exam, atakihon jud ko og seizure. Okay, so mauna nga anak ko nga may tag one day, mawa na yun ni kay lain ba kay ang feeling, no? Very traumatic. Murag abi na ko mamatay na ko, abi na ko gatapusan na sa kalibutan. So, moto nga si Sante ni abot sa among life and ever since nga nagtake ko og Sante Pure Barley, wala na gyud ko ever giatake og seizure. Maskin pag pa-examon ko ni mo dili, maskin pag ma-stress na agad time nga ma-stress tano kay busy ka ayo, kulang og tulog, pero ever since kaluoy sa Ginoo wala na gyud dito kar ang ako ang seizure. Unya, na akong parents pod nga high blood, diabetes, grabe og mga medication mo inom.
nya kabalug yun ta nga in the long run makadaot yun siya. So gusto ko nga as much as possible, as soon as possible undangan na nila ilang maintenance meds. Kay di ko gusto nga mag-maintain sila sa ilang sakit. So moto nga gipainom po na ko sila og barley. Ang amo ang package di ay pagpalit ta mo kami ray gahurot og inom. So akong parents after 2 months, then gapa-check me, nag-normalize ang ilahang blood pressure, nag-normalize ang ilahang sugar, kunya ang problema sa akong daddy sa iyang heart, okay na, wala na siya gipa-take adtong mga medication, kay lapot daw kayo iyang dugo, so kailangan og tining something nga tambal, wala na, dili na ipainom sa doktor, kay okay na siya, di ba? So praise the Lord kaayo for using Sante barley as a tool, no? Tapos ako ang igsuon po 4 days or 5 days after namo nagkuha og package sa Sante, nagka-dengue siya. Unya critical ang kondisyon ng hilak naming tanan, kay it was the first time nga nakita namo ang ako ang igsuon nga ingon ato din halos musturya, unya gadugo iyang ilong, magsuka na magdugo na iyang gums, kay ngano man dengue. Ubus na kayo iyang platelet. Ingon ang doktor nga pag-andam na mo og blood donor. So that was grabe nga experience to. Naghilak na mi akong daddy nga dakong tawo, naghilak. Kay nganong naingon ato iyang anak. Dayon, ingon ang doktor nga mag-andam na kay mag-blood transfusion ta. Pero among gisulayan ang barley, gitago lang na mo kay bawal sa hospital. Gipainom na mo siya barley juice og barley capsule. Gilungan na mo. Dayon, pagkaugma, walay blood transfusion nga nahitabo. Unya siya ang isa sa pinakadali nga na-discharge sa hospital. Wala siya magdugay sa hospital. So, kato pa lang daan, di ba, murag, dako na kay migpasalamat. And, yun, ako ang pumanghod nga babae, si SS, iyang symptoms kay dengue pun, pero wala na namo gipa-hospital, kay gipainom lang namo og barley. Tapos akong mami, nga operahanan unta siya sa iyang reproductive, kay na ay tumor nga nitubo niya niingon niya in pain gid siya sige siya hilak kay sakit na jud kayo iyang tiyan niya niingon na ang doktor kinahanglan na operahan asap kay delikado kay basin daw ma sana basin mo magkadako pa or bumuto ang nana something ana so ingon siya kailangan operahan. I remember the time that was Friday siya nagpa-check up ingon ang doktor ang operation will be Monday. So naami weekend. Okay, naami weekend to decide or to kanang reconsider, no? So gipainom na mo og barley ni gasto mi og 20,000. Kay nganong 20,000 kay gipalaklak na mo ang isa ka canister sa isa ka adlaw. Kunya wala pud siya nahurot dayon in the weekend. Mora gito among gipainom niya, but on the Monday walay na hitabo nga operation nga naman. Kasi pag-check, wala na dapat operahan kasi okay na si mami ko. And then, ipahurot na lang namo itong gi-order namo nga product sa iyaha. So, ingon ang doctor, we have to prepare 200,000 for the operation. Not included pa yung pagkuan sa hospital and mga meds. So, just imagine magkano, pila amo magasto. Tapos, nakahurot lang siya og 20,000. Actually, wala pa nahurot ang 20,000 sa weekend. Pero, okay na siya. Diba? So, kana pa lang ang mga testimonies namo, personal testimonies namo. Grabe, gipag-thank you, good kayo namo na sa Sante. Kay sobrang nagbag-o yun ang among kinabuhi. Kasi, unsaon man nato ang ato ang wealth, atong kaptangan, kung ang ato ang health, wala na ito mabantayan. Diba? So, after adto nga napatunayan na mo nga nindot yun ang produkto, dito na dayon may di-decide nga amuha siyang himuong negosyo. So dito na dayon may nag-decide nga among i-work out niya as a business and mo nang nahimo na po na mo ning family business. Kasi kami tanan sa akong family are personal testimonies of the product. So ayun, lubat na siya. Lubat na ko laptop guys. Pero on time rapod ta. Thank you kaayo sa inyong pagpaminaw and I hope nga natabangan daghan mo og information